Mabungahong adlaw mga igsoon. Mao din ni nahitabo no atong niaging mga gabi katong water baptism na to ba nga first time pa gyud nahitabo mga igsoon sa 3C katuig kapin nako nga nagwali ingon nga pastor alagad sa Ginoo. Karon pa ko nakasuway ingani nga nay nagpa-baptize unya gabi na around 8 PM na ni almost 9 PM unya napadyod ni siya gihimo mga igsoon sa dili ni siya sa dagat tabang ni siya bukid ni siya unya naglibot og mga kakahuyan makita ninyong agianan libaongo apan wala kini nahimong babag aron idayon jud ang plano nila kay wala man nimo sila pugsa no ilaha gyud ning desisyon nga magpabaptize bahala daw gabi na mulahos gyud daw sila kay way makapugong sa ilang gugma sa Ginoo. Actually, ani mga igsoon, gikan ba may men's and women's fellowship sa Pisigami, diri sa Tua sa Clarin, unya. Medyo ngit na nahuman, so nagtuo mi, og dili ni madayon ang water baptism. Actually, amo nang taning gi-cancel, apan ang katong magpabaptize nga duha ka piniriso before, duha ka inmates igsoon. Gusto magid sila, no? Wala man jud daw makababag, mao ni ang usa nga i-baptize, so salamat sa Ginoo mao ni nga nalahos ta diri. Naata diri mga igsoon sa barangay Kaluwasan, Clarin, Bohol. Usa ka mabugnaong dapit magfag ni diri dapita kay bugnawon jud ni. Naglibot ni diri dapita sa daghang mga kahoy ug ang tubig diri mga igsoon. Kay kuan ni siya kanang bugnaw kay mao ni usa nga bautismohanan igsoon kauban sa iyang kapikas iyang asawa nga very supportive sad no sa kabag-uhan sa iyang bana. Salamat sa Ginoo. Again, puro ni sila mga former inmates, mga igsoon, naka-play bargaining ni. Unya, ning uban sa nato niya itong igsoon, si Brad Binji. Nagdala na siya pinuti, nagisuksok sa iyang buko-buko kay basin kunog na ay halas ba or kasili ba ron kay kani manggong lugar diri gidungog ni nga naa daw po'y banakon diri. So other part ba aning area naa daw kay kuan mangguni bugnaw nga dapit sa pa unya nay dagko kay makakahuyan so di kalikayan na adyo mga halas or bitin. So of course kauban to si Brad Jimmy mga igsoon ang former inmates ni siya nga gibag-o na sad sa Ginoo ang uban di katuo nga nabag-o ni pero unsaon taman nga mao naman gini di nila katuuhan mga igsoon kay wala nila nasinati ang nasinati namo. So again grabe pinasahi nga kagabhion mga igsoon kay natay water baptism again around 8 PM ni almost 9 PM in the evening. Nahitabo ni sa adlawng Sabado diri sa barangay Kaluwasan, Clarin, Bohol. So mao na si Brad Iman kana nagayelo mga igsoon nga magpabaptize siya. So iyaha man gyud ang desisyon kani silang duha si Brad Arjan mga igsoon ang usa. Actually daghan ni sila nga bautismohanan unta karong adlaw or karong kagabi una kung anong ta ni unom ni sila unya ang 5 puro inmates unya namay kakulian no so wala malahos so kani silang duha di jud sila papugong bahalag wa na lahos tong uban basta sila gusto jud sila magpabaptize kay ang baptism magud mga igsoon paglubong ni sa ato ang daang kinabuhi kung unsa ta kaniadto unsa ato ang binuhatan kaniadto ilubong bitaw niya inikawas no sa tubig lahi na bag-o na tang binuhat lahi na nga pagkakita ba nanang Ginoo makita sa atong kinabuhi. Mao ni no so akong giablihan sa pag-ampo ni mga igsoon ang atong water baptism atong gi-welcome ang presence ni Lord and then after that nanganta ta. Kundi ang ngalan mo, Ginoo, kay nasayod ko, napamatingon mo ako, kung handang ka sa pagsaknan, kanako Ginoo.
na dihala sa imong giliran. Pagkabutan mo, Ginoo, ng panangka, ganampanan ka. O Diyos ka sa gugma, ang kalinaw akong nabatunan, dihala sa imong giliran. Pagkabutan mo, Ginoo, ikaw ang ganampanan ko. And then pag humana to igsuon og awit daig sa Ginoo, akong gi-explain nila ang water baptism kung unsa gini siya, akong gipasabot nila ba. Unyang una itong gibautismohan igsuon si Brad Iman, upat ka bukaso ni mga igsuon. Attempted murder, unsa to'y uban na niyang gipanganlan, illegal possession of firearms, drugs, kalimot ko sa basta upat ang kaso ani. So siya gyud nagtugyan sa iyang kinabuhi sa Ginoo. Yan ang gipanaad sa Ginoo na pa siya sulod sa prisuhan. Once makagawat siya, mga lagad jud siya sa Ginoo. So mauna si Brad Iman, mga igsoon, usa sa ni sa banggiitan nga dautan diri sa amuang lungsod. Ilado kay ni. And then kaning ikaduha si Brad Arjan, ang kaso ani niya is shabu drugs ni siya, nya naka-plea bargaining ni siya. Mausad ni na siya sa sulod sa silda, mga igsoon. Sige mamigwali didto. Kauban anang ako ang assistant si Brad Jimmy nga gikan po na priso, mga igsoon nga mao ni pinakagrabe nilang tanan dire, nya man naman nagbaptize, no. So mauna nahuman ang atong water baptism, malipayon kayo og nagsadya ang mga anghel sa kalangitan ni ining kagabhion, mga igsoon, kay pinasahi ang nahitabo. Imagine gabi wala nakapugong ang kagabhion unya. Tugnaw pa jud kay diri kay kakahuyan ba, no, ang saksi ang kanalang mga tingog sa mga mananap bitaw. So mao ni si Brother Arjan, grabe ang gibuhat sa Ginoo, mga igsoon unya. Wala na mo ni sila pugsa, ilaha gyud ning desisyon kay nakasabot gud sila ba, no. Ilaha ning desisyon, decide sila nga mutugyan sa ilang tibuok kinabuhi sa Ginoo ug magpagamit sa Ginoo, mo serbisyo sa Ginoo. So para nila nahuman ang ilahang pagkadautan, ang pagkagago kaniadto panahon na pod nga mo serbisyo ug magpagamit sa Ginoo. And then after that, padulong na ta sa ato ang multicab igsoon sa kanan. Konsidera si Dodong Ezra, atong gitaris. So ni uli ta nga malipayon aning taknaa, mga igsoon, no. To God be all the glory.